Kurog biging kamot ng kuan oy. Larga. Dos ra niya. Hindi mo nga ba dilaw kaya bigay. Ami dire guys, ga live me. Ha? Spinta na. Spinta mo. Ma. Ayo. Spinta na mo ko. Kailangan tawag ganiya. Spinta ra lang to. Wala na lang. Kita bay, 30 bay. 30 ta. Oy, spinta ko. Ah, spinta. Dila, largados. Largados. Break. Paula. Bagayon na lang tanin dyan. Jabis ko lulo eh. Napay bunong pa. Bunong lagi, daog lagi na. Kuhay mo. Liwang pa kayo. Liyo ka rin mo man. Liyo ka lang din ah. Ikaw lihok man. Okay, liyo. Lihok man. Lihok ka na. Oy, dik-dik. Dik-dik. Wa jud ko labot naman. Anda, pare silang dua sa lambo na mag. Patay na kayo. Oh no. Larit. Lambo gid sila kay Red. Mun. Naunahan. Parehas ni kanina Red. Parehas rin kanina ba. Sabot ko. Oh, sabi pa. Hindi na maparehas kanina gyud ng gana kay. Ito po isa sa piso. Patay na. Parehas na. Ha? Patay na lagi. Biyok. Oh. Kamang imaman. Red ni. Gani wala kimbang. Kay ito ang lubot man. Tanga ra ba siya? Oh, lain na ka. Lain gusto kong. Sa ilo na lang eh. Binde-binde. Kauno nyo ka di ha. Balot ba? Kids. Shopee. Pili na boss. Gwapo ka ni Ribbon sana ba?